Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Padong na gabi pero wagyo lagit ko nimo. Katingali unyang dili na maamtan og buntag si Popsi. Kinuo ko. Ari lang, tita. Please. Please, tita. Sandra, ayaw paghuna-huna og dautan. Na ay Ginoo. O, tita. Pero sa kahimtang magod ka ni Popsi, milagro na lang yun ang makaluwas niya. And I'm hoping ikaw ang makadag milagro. Mao nga, please, tita. Please. Sige. Muanha ko. Muanha mi ni tatay. Thank you, tita. Thank you. Sige, Sandra. Bye. Kinsa to? Unsa may balita, Tay. Kaon na lang diha, kay muadto ko sa ilang tiya maming. Magpatabang kong pangitag sakyanan kaabangan nato paingon sa syudad karon dayon. Ha? O nga naman, usam na mo. Basta tay, kaon na lang daan diha. Unya pangandam ha, kay mobalik ta sa syudad. Uy, usam na po. Ganong mamalik kami sa syudad, ining urasa pa yun. Popsi, ayok nga makadungog ka na ako. Fight lang ha. Kupot lang yun. Ayok surrender. Isang pita si Jesus. Isang pita si Mama Mary. Kay bawa ka, ako may gitawagan si Tita Lena. Muanhito siya ni mo. Nakadungog ka, Pops! Nakadungog ka sa kong gisulti! Yes, Pops! Muanhito si Tita Lena. Awat lang yun na. Muanhito siya ni mo. Mga kupot lang yun. Kupot lang yun, Pops! Koke, balik ako na sa emergency room. Tingaligtuan na, Sandra. Sige, Lula. Lingkod na din ha. Lola, Cookie? Oh, Sandra, naan naman lagi ka. Di mo. Wala lagi mo ganina pag-agi na ako. Akong gipakaon si Lula. Gutom na kay siya, God. Salamat. Gikan ko sa ER. Akong giistoryahan si Popsi. Nakamat ngo nagbuot si Jong. Mahimo nang ikasulti. Dili pa, Lola. Pero, nireact siya sa akong gisulti. Unsa day mong gisulti? Ako sing gisultihan nga, muani si Tita Lena. Uy, anong imo mang gipalaom? Wala ko siya pala umala. Muani higit si Tita Lena. Bago rin may nagka-istorya. Ako siyang gitawagan. Ha, Sure? Muan ni siya? O, Cookie. May pasalig siya. Sandra. Nireact gid si Pop sila. Nakadungog siya pagsulti na ako. Nireact siya pag ingon ako nga makupot lang. Kay mo ani si Tita Lena. Nireact gid siya. Diyos ko. Nahibaw ka cute ka na ning kamot kong mulikay. Pero ni ako para musanong sa hangyo sa iyang anak. Nga muadto ko niya. Nga tuwa karon sa ospital og delikado ang kahimtang. Dili na lang ko mangutanan ni mo nga nun eh. Ikaw na'y bahala sa tanan, Diyos ko. Ako na ning itukyan nimo ang tanan. Na,
Tagpilaw ko ha, Nida. Kung kawala uya kong doon na ta. O tay, katog lang diha. Taas pa man ang atong biyahe. Balik ko sana manggut ang pwede mo bantay din, he. Pumauli lang una mo. Para sa makapahuway mo. Labi na sa lula. Unya, ikaw mo bantay ni Popsi. Okay ra. Wala problema. Ako na lang sad ang... ako na lang paabot ni mama. Mama ulit na. Ay, dili ba di ay pwede nga ani lang ta din he? Di man sa ka makapahuway og tarong anak good kung naata din hi. Di man ka makahigda. Ay sus, di na kinahanglan mo plaster pa oy. Sandig lang unya nya piyong. Paits na na. Basta kay ani lang gyud ta, di ta mamauli. Di man ko numi mama uli, Cooks. Sige, kamoy bahala. Basta kay okay ra gyud ko nga ako mo bantay ni Sir Jong. Dili pa di ay na siya ibalhin sa iyang kwarto. Wa pa may instruction sa doktor la. Pero may kwarto naman siyang giandam. Naa na la. Ah, okay. Dito na lang si Lula Sand para makahigda siya tarong. Ay, di ko oy. Di ko. O Romon pa lang unya noon ko. Dinhira ko. Anong urumon man ka la? Ay, basta dinhilang ko. Ikaw li adto kung gusto ka. Dinhira ko. Maayo pa si tatay. Nahinanok pag-ayo. Ako, wag yun ko do ka abisan kamay. Ay, kumusta naman kaha siya? Pero okay ra tingali. Kaya naman manawag si Sandra. Tay! Tay, naunsa ka? Tay! Kuyawan ako. Abi na kong tinuod. Nagdamgo ka, tay? Ay, nagatuog na kong mayo. Ay naman ta, layo pa ta. Dili na kaayo, tay. Dool-dool na ta. Unsa man mong damgo? Si Jong. Oh, Nganong nagdam ko magkukiyon ato? Wa kay na utang na hitabo niya, Nida. Wa ka mamatay si Jong. tay! Pistilan, kinuo ko. Nga naman di ay, tay. Unsa man dito imong damgo, ha? Iya ko nung gihika pa akong tiil. Unsa? Gihikap ra ang imong tiil, unya. Ingon adto ang imong pagsyagit? Bugnaw man kayo iyang kamot sa kudam ko. Oh, Basta. Kay paghikap niya sa akong tiil, nakasyagit ko sa kadlok. Mauto, tigalig, namatay ko siya, Lida. Tigalig, wa na ko siya. oh. Namay na nawag. Ikinuo ko. Wa tigalig ko masayop, Lida. Hello? Ma? Asa mo? Ni anami sa syudad, Koki. Muabot na meron diha sa ospital karon taod-taod. Ngano, unsay nahitabo, ha? Okay ma. Nagmonitor lang ko ninyo. Oh. Ay. Okay, sige. Bye-bye. Ay. O siya man, eh? Nagmonitor lang si Koki kung asa na tadapit. Buhi pa na Jong. Oh, unsa ko na pagkasultiha, tay? Wa, oy. Ay, nalipay gani ko nga buhi pa taon siya. Ay, asa mo tayo napita? Sabat, doon na ba ta? Dool na, tatay. Dool na lang yun ta. Wa pa man lagi sila. Maghuwat lang tala. Dool naman ko no. Ni ana turong taw-taod. Correct? Naalagay di mong ipaabot, Lula. Siya ba ka diha? Ay, di magod si Lolo rin mo. Sila magong duha. Kumusta na? Tita, dali. Kuya ko sa emergency room. Oh. Nurse? Nurse, nasa ko, Papa? Nagsisure siya. Gawas lang una mo, ma'am, ha? Please. Pops? Mugawas lang una ta, Sandra. Tita, nahadlok ko. Mag-ampo ta. Tita,
Ditay ka pa si Popsi, B. Bisan kadiyot lang. Hunghungoy siya nga na anak ka. Sige na, please. Oh, Nurse, mangyo lang ko. Paduulo na ko hospitalhan na kang Popsi. Kadiyot lang yun kaayo. Sige na, please. Okay. Tita, sige na. Hunghungi si Popsi. May bawas yan nga ni anak ka. Ikaw pa yung kamot. Sige na, please. sige. Diyos ko, nagkurog ko. Jong, sila na ni ako. Pagpakaayo. Oh, Ginoo ko. Jong! Ma'am, gawas lang una mo. Ha? Kami rin bahala sa pasyente, please. Magawas lang una ta, Sandra. Tanaw. Popsi! Ginoo ka? Kung mauna, may palang naigwa ka lang mo doon, Lida. Lo, ako'y nagpaduol ni tita. Ako'y nabugos niya. Uy, naunsa naman to karon. Di lang tamo ko nang nagdautan, ha? Di lang tamo panik. Mag-pray lang yun ta, ha? Ma-okay lang ito si Sir Jong. Di lang kayo tapada. Maluoy ra ang Ginoo, Sandra. Maluoy ra siya. Ma? Okay ra ka? Sa tinuod lang. Dili ko okay, Cookie. Nakasabot ko. Dili na mao ang naa si mong huna-huna. Ha? Ma? Nahibaw ka ba nga nung naghilak ko? Ingon man ka nga, dili ni mao ang naasa kong nahuna. Nahinumdum ko ni aning papa ni mo. Ingon ini ang kakulba nga akong kibati. Katong higayon nga nagpaabot ko unsay ibalita sa doktor. Katong higayon nga nakigbisog na siya sa kamatayon. Ingon ini gid akong kibati karon, Cookie. Kulba, hadlok. Nahinumdum kong papa ni mo. Nahinumdum ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!